Hello mga ka-listeners, kumusta? Umayong adlaw mga ka-listeners. Ang oras alas 11:03 sa hapit na udto. O karon mga ka-listeners, magbasa ko sa inyong mga komento, no? So ang tutong drama karon mao ang iampo ko ang kalag mo. So part 1 ta karon mga ka-listeners, no? Apan sa dili pa magbasa ko sa inyong mga komento. So ang unang komento mga ka-listeners kang Mamirian Rustria. Salamat in tawon kay naka-upload na ka boss. Laay kayo akong adlaw kung wala imong mga drama. Salamat jud kayo boss. God bless. So salamat po kayo nimo Ma'am Miriam Estrella, no. Pasensya kayo nga anay mga adlaw nga di ko ka-upload kay kana lagi nga mubawi ko kanang sayo tulog ba kay kanang labad sa ulo mga kalusinos bitaw kay permanente ko maabtag kadlawon sa kanang pag-edit ba ja maka-copyright bitaw balik na sa sumaugmaan. Para itong busyong ba part katapos ang sumpay. So ako akong gi-upload ng pagkagabi naka-copyright man. So gi-edit na ko gusob. Naabtan og launas kadlawon. So gi-upload sa nako. Kung mag-upload copyright gapon kanang okay ra copyright sa mga listeners nga kanang copyright sharing okay ra na madara. Copyright nga wa gid ba adto gitanan sa owner sa music ang ads. Unya gi-block pag yun sa uban nga ning copyright, no? Gi-block pag yun ang maong katapusang sumpay sa busyong. So no choice ko to edit o balik mga ka-listeners, no? Naugmaan yun nahapunan pag yun, no? Pag upload. So muna usa na sinungdan makalangan mga ka-listeners kining maka-copyright yun. Maka-copyright mo yun number 1 nga makalangan, no? Nakadlawunan akong edit nig-upload copyright pag yun. Muna labad kay sa ulo mga ka-listeners ini kabuntag bitaw utrohon na po na kong edit muna nga mga ko pasensya yun, no? Sa mga na makuan og pinaabot ba, no? Sitaw mapalaw og pinaabot, no? Jadi ko ka-upload ng adlaw pasensya kayo, no? Salamat Ma'am Miriam Rustria, no? Sa imuhang kuano kanunay pagsunod og paminaw nga si Roxanne Cruz. Salamat Lods naka-upload na jud ka sumpay. God bless ug amping. Salamat po nimo Roxanne Cruz, no? Sa kanunay pag paminaw og God bless po gamping nimo, no. Unya si Andalin Buate, salamat Lord sa kanunay na pagbasa sa comment ko. Nalingaw kong maminaw sa uyo ang hugot. Amping po lagi and always good health. Kay mauna ay atong kanunay katuwang sa adlaw-adlaw ang basko ug himsog na panglawas. Salamat Andalin Buate, tinuod yun, no. Ang kahimsog sa panglawas mao importante sa matag adlaw gid nga madasig ka sa atong mga gimbuhaton. So mao nagingon nga health is wealth, no? Ang maayong panglawas mao ang bugtong bahandi gyud, no? Nya si Roxanne Cruz na pod, no? Tagpila na Lods ug unsay name sa shop ana, no? Ano siya kanang Ritikis ang iyahang ngans, no? Ngan sa iyahang mga radio. May brand niya Ritikis. Mas-search nimo ni sa Shopee, no? Ritikis na radio. Mailhan man nimo kay ako mangipakita, no, ang radio mailhan nimo na, no. Pero kung ganahan ka i-PM ko sa Facebook, no, kay akong i-share nimo ang link sa maong ako ang giorderan Roxanne Cruz, no. Kung ganahan jud ka nga mas direct ba dito lang sa Facebook na ako kay akong i-share nimo ang link ay lang diri sa comment kay abi pa lang ga sponsor lang, no. I-sponsoran ta wala ra patag-sponsoran sa kaning maong Ritikis brand, no. Muna dilan ako ibutang dito sa comment ba si spam ko ba. Nya si Belmar G Canyete, ayos Lods na ang sumpay. Salamat sa kanunay nga pag-upload. Amping permi Lods. Salamat kay Belmar G Canyete, no. Ikaw sa no amping permi. Na si Roger Beliegas, salamat boss. Salamat po nimo boss sa kanunay pagsunod og paminaw. Na si Labiko, salamat dol kanindot ana dol. Nindot gid kayo bitaw. Usog kayo mga ka-listeners, no. Labinag mag isak tawran nimo USB. Kinakusugan, no. Tinaw po kayo ang FM, no. Diri lang sa AM murag dili kayo tinaw kung battery akong gamiton. Murag karat siya gyud lubog ba. Pero sa solar generator nako ang iyang power easy, no. Tinaw makuha ang UHP. Di man kayo tinaw pero makuha siya. Pero DC power kani battery gyud lubog kayo gyud, no. Pero FM tinaw kayo. SD card, USB, CD tinaw kayo. Ang cassette player ng mga karaan ng butong cassette tape na kuno murag di kayo tinaw kusog
tungod kay karaan na ang tape ba murag dikit na siguro kayo ba kinahanglan pa to i-fast forward o i-rewind para ma-repress ang maong mga tape na ko sa una, no? Pero klaro siya mo play gid siya tinaw. Di lang iyong kakusog tungod kay old tape naman, no? Pero function kaayo mga listeners to. Dili ka mahayan gid, no? Nindot kaayo ni maong klase sa radio player. Nya, Ma'am Gisoli, wow, congrats sir Jan, iabot na imong radio. Salamat sa pag-upload sa Sumpay. More blessings to come and God bless. Salamat kay Ma'am Gisoli no. God bless po nimo ma'am no. Salamat kayo gid sa imong kanunay nga pagsuporta ug pagtabang. Salamat kayo. Saisi Morales, upat lang ni ka-heart no. Salamat Saisi Morales. Nya si Annalyn Samson, wow, congrats idol, nice kayo siya. Nindot yun kayo bitaw. Kinanindutan yun para nako yun nga di ka mahayan. Nya salamat kayo sa Sumpay aning drama idol. Thanks kayo, God bless you always nimo idol ug amping always idol. Salamat Annalyn Samson ug ikaw pud amping always ug God bless. Rolando Tiguman, salamat bay sa upload mo ulit. Sunod bay kanang mga board Steven sa una ba nindot kayo paminawon oy. Nindot yun no. Mangita sa tanang ka board Steven nga mga kung ako'y pasultiho no. Salamat Rolando Tiguman no. Si Lumba, si Lee Lumba, Lee Lumbab. Salamat kayo sa manindot nga sugilanon idol. May sa paya no. Salamat po sa imong pagpaminaw. Charlene Pacana, salamat sa nawa na ko no. Sa kanindot sa drama Sir Jan, congratulations sa imong bag-ong radio. God bless. Next episode dayon sir. Namo dalipat mo da si Lee Lumbab. Salamat kayo sa manindot nga sugilanon idol. Way sa paya no. Si Charlene Pacana kanindot sa drama Sir Jan. Congratulations sa imong bag-ong radio. God bless. Next episode dayon sir. Nahuman nagbusyog no. Tapos na gid. Nabahay lang kong basa. Si Ma'am Life Journey, salamat sa Sumpay aning busyong Kent. Nice nga drama, thrilling na. Wow, comes with headphones, unexpected na. So pwede ay i-connect imo cellphone ug makapa-music kag Spotify no. Happy for you Kent. Again, thank you so much sa Sumpay aning nga drama. So bitaw ma'am, indot kayo kay naa sa headset ba. So mag-edit ko. Klaro kayo no. Mo akong gabiton kay kuan, mao pud akong gusto ta nga kanang paliton ba kanang headset ba. May gini kay pakapin no. Sulit kayo di na akong mo-order sa headset no. Nay pakapin headset man so mo gamiton ako mag-edit ko. Dili ingog sakit sa dunggan, saktor gid ba. Salamat kay Ma'am Life Journey kay muha magyud tanan no. Ining radio kining napay battery nga rechargeable napag headset no. Napay remote gyud ning kuan nindot kay di remote ba. Nya salamat kay Ma'am Life Journey no. Ang solar power bank maabot na sad no. Salamat kayo murag karon siguro maabot ang solar power bank tingali unyang hapon. Salamat kay Ma'am Life Journey no. Og sa solar generator nga inyong gitampuhan ni Ma'am Gisuli, salamat kayo yun. Panalanginan mo sa Ginoo, tagan mo kaig may palawas. More blessings to come sa inyo ha ma'am no. Ni Ma'am Gisuli, sa inyong pamilya, mabatunan kanon ninyo ang grasya may panglawas. Mga panalangin gikan sa Ginoo, salamat kayo ninyo sa inyong pagka manggiloyon. Unya si Wing Orasyon. Wow, nice lagi imong radio loads. Unsay pangalan ana loads? Tanawon nako sa Shopee. Salamat dahil sa Sumpay loads ug congrats kay naabot na imong gipaabot. So retakes ni. Retakes ang kuan. Angan sa radio no. So ati pakita be. Mo ni mga listeners no ang gi-order na ko sa Shopee no. Retakes radio player no. Nya salamat kayo Wing Orasyon. Nya si Island Kunikundi butangi ang tinaludi aron dili sa garak. Gitistingan na nako no. So mao gihapon. Dili effective ang antenna ani no sa EM radio. Ako nang gitisting pero kiri no solar generator nga gamiton akong source of power. Murag labaw ko ni sa antenna kay makuha gyud ang DWHP. Magsalig ko arig saksak sa solar generator kung maminaw kog DWHP. Kay battery gamiton lubog kay siya ang EM no. Pero ari sa FM tinaw kayo ha. May problema sa EM ra gid problema ni kung battery gamiton. Pero sa ubang istasyon sa AM nga istasyon diri sa Bohol
tinaw siya. Ang DOHP rin murag malubog siya tungod siguro sa location ako dire nga murag naay harang siguro sa signal ba no. Pero og katong mga radyong kahoy kay kuha man kay DOHP tinaw no. So murag nalay something siguro dire kay tungod kay hitsas man gyud siya tanan siguro no, murag naay na nakuan sa iyang signal sa estasyon no. Pero okay gyud siya, di ka mahayan mga ka-listeners no. Okay kayo. Salamat kayo Elin Kundi no sa imong komento. Na si Maristel Humawan. Thanks kayo idol, nindot na jud kaayo ni sa sunod idol. Natapos na bilang busyong no. Salamat Maristel Humawan. Nya si Ipancho good boss dyan. Atang na pud aning dispatcher karon kakita boxing sa radio. Ikaw may ito nag-request mo nga unboxing no. Salamat Ipancho. Nya natapos na gid ang busyong ang dispatcher. Nya si letter G ang profile no, user na kabutan. Amaw gini si Ribores. Makalingaw mo ni komedyante gyud nga makamiss kaayo no. Si Ribores. Makatawa kita ani gyud. Mo ni siya mahimong bida sa drama, labi na tong Dungkoy bitaw, siya mo to'y permero. Makalingaw kayo sa drama po nga naugkat nga kasilag siya si Berto Butod no. Makatawa kita siya pagka-komedyante no. Makamiss kayo si Ribores. Na si Handuraw sa kinabuhing sugod. Thanks Dol, naghuwat ko kanunay sa upload nimo. Salamat kayo Handuraw sa kinabuhing sugod. Salamat kayo. Jason TV. Idol nindot na ni sa 5 naghuwat me. Natapos na gyud no ang 5 sa busyo ang dispatcher. Salamat Jason TV no. Danila Gonzaga, wow congrats sir Jud. Wow congrats sir Jan, naabot na imong radio. Salamat kang Ma'am Life Journey. Kabuutan niya manggihatagon kayo siya, tinuod yun na no? So kung magdahom nga na ay parehas ni Ma'am Life Journey nga manghatag no. Sa una magsige ni comment si Ma'am Life Journey, di gyud ako ni replyan sa diri sa YouTube kay mahadlok lay ko nang kanang kuan ba. May spam bitaw ko kay abi pa lang nangayo ko ninyo ba no. Mo to nga niingon ako nga sa mga ganahan mo hatag mo PM lang ako sa Facebook. Wa ko mudahom nga mudong ni sila sa Facebook na ako no. Si Ma'am Gisule, si Ma'am Life Journey, si Kuan Angie Di Binagracia no, kini si Super Pop Girls na nindong jud ni sila sa kuang Facebook kay ning PM no. Ako magdahom nga nay mga tawo nga parehas nila ba nga dunay mga kasing-kasing nga willing mutabang. Salamat jud kayo dako Ma'am Life Journey, Ma'am Gisule. Ug si Ma'am Grace Blanca Flor si Ma'am Grace Blanca Flor na replyan ako dire sa comment section no, pero ako ra pang gi-delete akong reply ato kay like ko sa may spam bang comment ba no. Salamat ni Ma'am Grace Blanca Flor sab no, nasave niya akong number no. Sige say panghatag load. Salamat kay Ma'am Grace Blanca Flor. Ug kato mga niagi na sila Ma'am Cecil Ruben, so ni PM sa tunako sa Facebook no, sila Ma'am Bill no. Ligi ko kalimot nila. Salamat kayo ninyong tanan mga ka-listeners nga mga nihatag yung paambit sa inyo ilahang mga blessing ba. Salamat kayo sa mga grasya nga inyong gipaambit no. Nya si Julito Anor, Boss Jan, basin pwede ang isunod nimo kadto na pod may buntag pa kang moabot. Salamat. So dako pang trabaho una no mga ka-listeners kining request ni Kuan Julito Anor no. Nya naa man gud sa kang radio drama Bisaya no, mahadlok og marius content ko kay mapariha man naris content gani si Bisdak Oreg no. Kay daghan kay nag-upload sa may balik ako tungod nimo ba, daghan kay nag-upload man upat sila ka channel no. So naris content sa una monetize na ba yung channel unta no. Na nakabantay sa kotong drama ang Bisdak na nag-upload mga asoy ba. Ning re-upload man na siya sa kanang Putyok Bulingit o katong Spirit of Douglas ning re-upload siya ana no. Naman na sa Pikas channel nga ang nag-uploader na si Bisaya Drama. So kadto nakabantay ko monetize na tatong channel ni Dramang Bisdak nanay super thanks ba. Pero karon ning outro kog tan-aw kay maminaw man ko na yung mga asoy sad nga upload. Nawa na ang super thanks ug nawa sa lang ads no. So tingali na reuse content gid siya no. So bag-o ba siya na approvean pero wa pay 1 month na reuse content siya ug na demonetize ug ang yang channel nga na monetize na unta no. So napareha sila ang Bisdak Oreg no. Mana nga kini si Bisdak Oreg siya gani original nga uploader sa iyang upload pero na-reuse content jud. Na-reuse content jud in town no. So mga likay-likay ko sa
mga mo request bitaw mo comment nga yan na request ng drama ha. Di ko mo upload kung nana sa ubang channel kay di kay likay lang yung serious content mga ka-listeners no kay lisod kayo maundang tani upload sa mga drama no daghan kayong nagsubaybay ba niya maamong lang sa maorang drama no una mga ko pasensya sa mga ning request o mga drama nga naa sa ubang channel kay dili jud ko mo upload no pasensya kayo ug salamat kayo sa imong komento Julito ano no ug sa imong pagpaminaw si Roger Villegas first comment jud ko boss salamat kayo bisag bilar minaw sa kuan si Roger Villegas yung una naka-comment sa katapusang sumpay sa busyong salamat kay Roger Villegas no sa imong kanunay pagsunod ug paminaw nya si Danila Gonzaga wow ending na jud salamat kay Sir Jan God bless us salamat kayo Danila Gonzaga no unya si Silso Kulanag salamat idol nagnindot na ang drama pa shout out from Daman KSA salamat kayo Silso Kulanag no nya si Roger Villegas asa kas Daman Lods ni-reply sa kang Silso Kulanag no so malikon ako ang Danila Gonzaga wow ending na jud salamat kay Sir Jan God bless us salamat Danila Gonzaga no God bless po nimo Danila Gonzaga nya si Annalyn Buate salamat Lods makalagot jud ni si Busyong uy ara kataas kayo garbo hihi amping jud Lods salamat kay Annalyn Buates unya dili sila nakuputlo nako ang pagbasa sa inyong mga comment mga ka-listeners no pero ay mo kabalaka kay mo padayon tagbasa sa sunod na po nga sa part 2 ani siguro na atong ay padayon na tagbasa ang inyong mga komento para dili gid mausik ba okay di ta maglangan paminawan niyo ang unang yugto sa Iampo Ko Ang Kalag Mo. Can I dance with the beautiful lady? Oh, sure, sir. Thank you. Kabot mo. You're so nice. I like you, baby. Really? Woman kong imong gabi. Name it, and you will have it. Sorry, sir. Pero dili ko payong nga huwaman tungod kay ni Uwan. Ayaw! Maluoy mo! Ayaw! Ayaw ka pala ka? Dili ka na mo pasakitan, kundi amo kang palamian. Diba? Sugdan ko na! May pa na sa itong kauban! Pinsang! Mahal di ko. Pero di ko makatugot kay mong hilabtan ng ako mga mahal si Kiraboy. Iko ko lang gipaningil ang ilang mga utang. Dili ka mo lampos! Kung ikaw ang may swerte, iampo ko ang kalag mo! Iampo ko ang kalag mo. Mga pulong nga nalitok sa nag-alintabong kasing-kasing sa kasilag. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Eliaga Ispares. Spinner, Randy Nacurda Tayag. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Iampo ko ang kalag mo. Og karon, niya ang unang hugna ang atong sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Eliaga Ispares. Nga nag-uluhan, iampo ko ang kalag mo. Gusto kong makita ang imong pag-ehersisyo. Oh, Nana. Stretching. Yes, Nana. Go, go. Yes, Nana. Stretching in 5 minutes, ha? Yes, Nana. Inhale. Slowly exhale. Inhale. Push up 50 times. 50 times, Nana? Kaya o dili?
Kayahon ako, Nana. 50 times. Okay, starts now. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Skipping rope. Go. Yes, Nana. Do it in 10 minutes, ha? Yes, Nana. Go, go! Yeah. Dere mong fruit juice. Salamat, Nana. Yeah. Kaya pa? Yes, Nana. Okay. Good. Naay duha ka balde, nya naay puso, magbumpa kas puso. Sudli ang duha ka balde. Ug kadto ko magpaabot nimo sa ibabaw ha. 50 ka ang na. Punon to nimong baril. Yes, Nana. Buhaton ko ka na. Duha ka balde nga punon nimo sa tubig. Umutungas ka dito. Timan iha 50 ka ang paingon sa ibabaw. Adto ko magpaabot nimo dito. Kaya mo ba? Puno ng baril, Nana? Yes, punon. Duha ka baril ang imong punon. Okay, Nana. Buhaton ko. Pakit-agyo ko nga makahimo ka. Hapit ako maabot sa taas. Dali! Kaya mo! Dali! Oh, Nana! Very good. Very good. Napuno mo ang duha ka baril. Pinaagi sa duha ka balde nga gisudlan, pinaagi sa pagbumba sa puso. Unsay sunod, Nana? Hawaso nimo ang tubig sa duha ka baril. Pinaagi sa duha ka balde. Og dadon nimo og balik sa ubos. Ibutang na sa duha ka bakanting baril aron atong gamiton pagbuubos mga tanom, okay? Matuman, Nana. Buhaton ko ka na. Karon kay nahuman na magkaghakot sa tubig. Ang lain atong buhaton mao ang pagpunting. Kinamit ang kapasan sa pana. Interesado ka? Interesado ko, Nana. Good. Mo na atong buhaton. Sugdi na. Sige na. Diha sa may kinabkaban nga bukid na ako gibutang nga buongon nga gitusok ako pinagis kawayan. Puntingon mo na. Ginamit ang pana. Oh, Nana. Okay. Andam na imong gamiton nun. Buhata ang gisugo ko nimo. Okay, Nana. Ayaw pag-undang hangtod nga maigo mo ang maong buongon. Napo ka buongon ang akong gitusok sa kawayan ha. Puntingan na kay magtanaw ko. Kaya ko kaha, Nana. Sampulan ko ikaw. Saksihin akong buhaton. Oh, Nana. Okay. Watch and learn. Bullseye! Naigo mo, Nana! Naigo mo! Usa sa gikinahanglan nga maigo mo ang target. Mao ang focus. Og kinahanglan walay kakuyaw. Way kadlok. Og way kakulba nga imong gamiton. Okay? Kay kung naa ka ng pagbatia, kakulba, kakuyaw, dili ka ba kaigo sa imong target, princess? Nana. Kaya mo ba? Kayahon. Kutob sa mahimo, Nana. Siyam lang ang habilin. Ug pinaaga ng siyam kagapasan, tanaw na to. Ug pila ang imong maigo. Paningkamutan ako, Nana. Hege, bata na yun. Karoon na yun. Ang imong posisyon, kinahanglan nga doon na kay effort sa pagbingat dayon sa pagpunting, ha? Yes, Nana.
Ge. Takilid o gamay. Oh, Focus. Focus. Bingata. Release. wa ko kaigo, Nana. Dili ka ma-discourage. Go. Go. Try and try until you hear it. Yes, Nana. Tulo na linibili, Nana. Go, go. Ayaw pag kuna-una nga doon na nagtanaw ni mo. Go. Ikapit to, kini. Yes. Naigaw na ko, Nana. Naigaw na ko. Dili ka makonsinto. Kaya nakaigo kag kausa. Constant practice. Agi kinahanglan. Princess. Yes, Nana. Agi kawalo. Good! Success na! Pero kuwang pa, Princess! Go, go! Why mahabilin, ha? Go! Yes, Nana. Oh, Mateo. Maura. Unsa man, ready na ang mga tao sa pag-abot ni Philip? Oh, Mateo. Labing Mayo. And 30 minutes from now, moabot na si Philip. Oh, yes, Mateo. Oh, ready na ang mga tao. Oh, tuod, babalik ko na ko sa among kurom, ha? Nagpaabot na sila nako. Ay, Maura. Ang imo lang yung pagkasugarul. Ay, Mateo. Ayaw na lang initi ang ako ang kalingawan. Nausa ka pa. O magani ko mo angal sa imong bisyo. Nga kumplito na. Alak. Natural, lalaki ako mo inom. Sugal. Natural, kalingawan ka na, Maura. Kaya kung mahanaw taning kalibutan na, dili mada ang kwata. Og babay. Dili maklaro, Maura. Hello, Mateo. Padayon na lang, Maura. Padayon kay magpadayon sa bako pagpanghatag og ayuda sa mga taong nagkinahanglan sa atong kaluoy ug padabang. Social distancing lagi. Hindi mo patuo lagi. Suman, gusto mo magkadawat o hinabang o dili? Gusto. Pues, social distancing. Ang dili mo distansya, dinagkutakan. Social distancing. Nena si Social Donadio, distancing. Yor, sugda na ako hatag sila. Panghatagin na sila. Tag na po kakilo o ingon man mga dilata. Ha? Oy, pasalamat mong doon ha. Ngita pang 20 kilos. Dawat mo! Ako kanang palipay kaninyo, ha? Muangal pa mo nga kuangan og tungas kilo sa bariya. Ako kanang gibuhat aging sinugatan sa pag-abot sa pinangga na mong anak nga si Philip. Nakasabot ba kamo? Ha? Oy, parapin mo! Parapin. Mauna kini ang gisakyan sa akong anak. Okay? Klaro? Parapin mo. Mauna na nga akong anak. Nanaog na. Ha? Philip! My dear son! Welcome home! My beloved Father Mateo! Yes! I miss you, Father. Pero gwapo kang bunga nga anak ni Don Mateo, si Philip! Kini ang ambungan kong anak, Philip! Ikaduha lang ko ni mo, Dari. Kini ako magpauli. Sitting pretty ka na. Sitting pretty na ko? Yes. Ako na yung muda kumuduma sa itong negosyo, Dari. Father. Really, iho? Yes. Of course, iho. Tungod kay dili kalimod nga middle age. May pangidaron na kining imong dari, Matthew. Pero panitan mo na pag-alagon. Bisag may edad na, pero kusgan og kaya pa. Ay, of course, iho. Kumusta man itong mga tao, Father? Mao niya nga atong pipila ka mga tao nga lunod patay nato nga mulaban. Nga nagatiman sa atong mga kamanggahan ug ingon man sa atong mga kasagingan, iho. Oh, very good. Okay na ko. Pero sa man inyong ipang bit-bit? Kaning tag 10 kilos nga bugas dorito o may dilata pa. Labing mayo. Si Maura nga akong pinangga ni Ana, nagpadung na. Okay, nakakita na kanimo iho. Kinakalagay ka taas kay gahil. Mami! Iho, Philip. Kumusta ang ambungan kong anak? Perming gwapo kanunay, mami. Good. Oy, kamo. O, sa paman mo?
Ano ba nakadawat na ka mo? Wa pa man lagi mo manlakaw. Gusto pa na silang mutanaw na ko, mami. Pamauli na ka mo, pamauli na. Bruce Lee, sa ba nakadawat na magkaangtanan? Nain reklamo. Huwag ka butog, 10 kilos nga nadawat. 2 kilos ra. Unsa? 2 kilos ra. Bekin sama na kay akong taparoson. Ay, paminaw ka mo, paminaw. Minaw. Ha? Mo reklamo pa mo yan ang yatakan mo. Ha? Bisag kuwag usa ka kilo mo reklamo, magani kay doon na mo idadawat. Karon kay miabot ng akong anak na si Philip. Sultihan ko kamudaan, pasiuna pa lang ni. Dili pa ang tran. Siya nang magdumaha sa akong mga negosyo. Sa among mga negosyo. O kinahanglan nga kamo, mo suporta kanunay kaniya. Nakasabot ra? Yes, nakasabot. O tumano ninyo ang tanan niyang kagustuhan. Matuman yun, matiyo, matuman. Daddy, Yes, ihong. sa man dad, huwag na po mundang si mami siyang bisyo. Ay, kanang imong mami, pasag din lang ka na siyang diversyon sa iyang kinabuhi. Pabilin, gihapon nga mo na ang iyang bisyo. Pasag din siya, okay, cheers. Cheers. O ikaw, kumusta ka naman, Bruce Lee? Ha? Ay, nis kanunay. Pero may magkuha sa atuli sa dunggan ni daddy mo. Bruce Lee, dili ka na atolin. Dili. Oh, ha? Tamarindo. Tamarindo. Iho, manuroy kita karon, ha? Okay, asa kita manuroy, Daddy? Ay suroy tikas palibot sa atong barangay Manggahan. Dako na kayong kausaban dinhi sa atong barangay Manggahan. Pakit-un tikas sa dakong kausaban ini. Ug usa kinis labing dako nga populasyon nga barangay nga makahatag makapadaog og kandidato. O siya mo ipakita, Daddy? Daghana ang nagtukod mga negosyo, iho. Bars, restaurant, nahibaw sila nga daghan na magkita mga trabahante din, ha? Trabahante na to sa atong Manggahan, mga tigbumba sa Manggahan, mga tigatiman sa atong mga kasagingan, ug ingon man sa atong minahan. Wow! Okay kay Dad. Ubay na kana ang atong mga minahan, iho. Mao ba, Daddy? Daghan na ka mga lungag. Mao ka na, iho. As of now, dunay mga 20 kalungag, iho. Wow! Mao ka na. Mao ka na, iho. Naidaghang nagtukod ng mga negosyo o nanasay mga anindot o makapatintal sa imong mga mata. Madonggan kang mami, Daddy. Walang pakialim ang kanang imong mami. Basta padayon ang duwa niya na focus na. Walang pakialam kana si mami ni mo ano. Ang importante nga malingaw lang kana siya. Okay na kana siya, iho. Okay, gusto ko musuroy sa palibot, Daddy. Okay. Bruce Lee. Nyor! Andama ang sakinan. All the time, Nyor! Magbantay ka, iho, ha? Sa imong pagsuroy. Kuyog na ko si Daddy, Mami. Oh, ha? Mang chicks na sad mo. No. Mami. Ay na lang taan ang amahan mo, Philip. Pero, dili lang yun siya magpasakop nako. Kaya kung masakpan ako, posilon ko yun. Oh, Mami! Yes, iho. Huwag ko magbakag. Basta masakpan ko lang. Mami, ayaw na. Kami ang magkuyog si Daddy. Oh yes, naibaw ko. Naibaw kong kamo. Oh, pag-amping iho. Oh, hinoon, way manghilabot ni mo dinhi sa aton dapit. Of course. Way mga panghilabot na to. Tuod ka tinahod kay si Daddy dire. Oh yes, iho. Tungod kay matinabangon kayo ka ng imong amahan. Dagko kay nag-amot sa simbahan. Gani halos katunga sa gasto sa simbahan ang imong daddy. Mo ba? Salamat kay niya na, Mami. Oh, sige. Aran na miya, ha, Mami. O ikaw, parayon na si mong kalipay. Oh yes, iho. Nakakita ka, iho. Gawas sa atong mga mangga. Ang mga kasagingan. Naklaro mo ba? Yes, Daddy. Nag-aasa siya mga bunga, oy. Hapit sa kanupa. Ang mga saging. Yes, O Daddy. kang kamanggahan, tanawa na. Namungingi. Ipang putos na. Yes, iho. Ang atong kasagingan. Imagine, 200 hectares ka na. Okay. Yes, iho.
O nga nga itong kamanggahan, doon ay 300 hectares. Ha? O milambo na kini pag-ayo dali. Yeah, of course, kana tungod sa maayo na itong pagnumaog ingon man sa mga tao nga layon, ug alalay ka na ito, iho. Matinabangon ka mo kay dali. Labing mayo noon. Sa nakita mo na, sa pipilar na ito nga nagyan, nakakita ka nga doon na mga nagakidlap-kidlap nga mga suga. Kaya saumsum na. Doon na mga siksing mga babae nga nagpa-display sa gawas. Nakita mo, iho? Yes, Dad. Bitaw dong Philip. Diya bitaw amigo na ko. Duha kami ko yun. Ano man? Ang usa, ang yang gipili, kato batik naong. Doon kay para niya, gili bunog ba? Kay batik lagi. O ang usa, kauban, wapa ang gipili. Kunya, unsa resulta? Laliman ka na. Paglapay sa pipila ka adlaw, ang usa kami ko, nagmo na. Kay nadaot. Punti ka tao, usa niya kami ko. Ibugal-bugalan. Ingnan nga. Ano resulta? Pati pagnaong, nadaot pa ka. Uy, ana, pagkasunod adlaw, ang usa niya kami ko, naghilag ng dool niya. Kasi naghilag? Katong namili, o gwapa. Di ano, usa ba niya tabo? Mo ni tabo. Naghilag, pinausap ba noon nga, pagpangihi niya. Nataktak man ang o. Bruce Lee, karaan, Bruce Lee. Karaan. Tinuon, bitaw na. Bulos ka lang binuang. Okay, basta alright. Good evening, Sir Mateo. Yeah, good evening. Okay. Paglinya ka mo. Paglinya ka mo. Ano yung mo sila gipalinya, Daddy? Gipalinya na ko sila, kaya tagan na ko sila og palipay incentives. Kwarta. Unsa? Boss Lee. Yor! Nga kong belt bag nga na kanimo. Yes, Yor! Abli. Okay. Tag 1,000 matag sa kanila. Tag 1,000, Daddy? Yes, of course, iho. Tag 1,000. Okay, ladies, listen. Yes, sir. This is my son, Philip. O kinsa man ninyo ang magustuhan sa akong anak, huwag mo baliban. And for your information, ladies, my son, Philip, is a karate champion. Dali, ato tas parkinganan, ato ta mag-atangog atong kasakyan pauli sa ato. Nana. Ako lay daaning atong kinumpra, Nana. Sige. Ikuutan kasi mong pitakan, Nana. Ang buang dako. Di ka mo lampos. Nahigot nga nailo ng imong pitakan, Nana. Pirahon ako, dire. Buang ka, ha? Ayaw paghilabot, princess. Ako ara ni. Ang ikuha nga ka. Marokan. Imo na gihigtan og nailo ng imong pitakan. Maro manido. Amali! Oops! Napitikas na ilo do. Kinay! Natambling ang tao, Nana. Dirisi! Ako pitaka. Dera. Buwag at ikuha ka. Buwag ka. Gusto ka patyo ka. Nana, may kutsilyo siya. Ayaw paghilabot, princess. Diha ka lang. Pero, Nana. Unsaon ko ni mo do, ha? Kasahuson ko ni mo. Dili! Imo tikambal bakuha. Unya, mukhaong ka. Ha? Kanoon ba ko ni mo? Ayaw bugal-bugal, ha? Nana, nasuko na siyang maayo ni mo. Habulan man ang imong kutsilyo. Sebulan! Ha? Kabuhaan di kas tinai. Tiguwa nga kabuhaan mo rin tinayo. Unsa ko diri? Manok nga ihawunon, ha? Bugal-bugal ka. Tiguwa nga bugal-bugalon ka. Kagabara ba ko, do? Iyaw, di ka tiguwa nga ka. Buhata! Ayaw siya kilabti. Princess, ayaw pag-ali. Pasagdi siya. Dili mahimong pasagdan lang di ka, Nana. Pasagdi siya. Tanaw lang. Pero, Nana. Tanaw lang lagi. Di ka tiguwa nga ka. Disablikan ko di bugpas. Nagpulin ko! Ayaw kang latusod, no? Dahil lipak kakawayan ay latusod na ka. Yay! Yan, di ka tiguwa nga ka. Yan, no, nakamilihay si Nana Rosa. Huwag natambling pa. Yan na, Dragon! Kamao ka pa mo tambling tiguwa nga ka. Hindi kay maura na, do.
Latuson, tika! Ay! Huwag ka ng kutsilyo mo, gini! Nalagpot ang kutsilyo si Babaw. Pagpantay do kay Anha na mo taroy ni mo! Pagbantay, Nana! Kaya ang kutsilyo na huwag nagbalik! Hapakon ko niyo! Hapakon ko ang kutsilyo sa lipak niya, gikulitan! Usaman! Ha? Kutsilyo diri ikaw, di karoy sa akong sampas. Sakit do! Hoy! Hoy! Karakter kalakiktagan. Di ko makatuo, Nana. Unsay dili ni mo katuhuan, princess? Dili ko makatuo sa lihok kay mong gipakita karon ako, Nana. Ang importante lang nga dili ka mawa sa imong paminsara. Og nahibaw ka unsay sunod nimong buhaton. Og gibantayan nimo ang iyang mga lihok. Saludo ko sa imong kaisog, Nana. Lugar lang do. Okay. Di ara mong plete nung kadiyot sa nung ha, mga daog sa mi. Oh. Dali na. Ayaw ka balakan ako. Oh, nilukso pa ka, Nana. May iko patag ka lang si princess. Nana, may ipangutana lang ko ba? Di na bagit ka muhunong pag-inom og bino? Para pagkatuog lang ni nga ako, princess. Nana, sud sa dugay panahon nga, nauban ko nimo. Napunta ko sa imong mga kamot. 14 na katuig kapin. O gani, ikaw pa ang nakapahuman ako og eskwela. O gani, napausab nimo akong pangan og apelyido. Og ako na karon si Princess Guzman. Tinuod na. Pero, never nga nangutan ako kung nga nung wakay bana. Og nga nung wakoy pamilya. Yes, Nana Rosa. Tugod kay biktima ko sa gang rape. Gang rape? Oh, princess. Biktima ko sa gang rape. Basta na, hayawin ko na, maluoy mo. Maluoy mo, basta na. Basta na. Basta na. Basta na. Ayaw na. Basta na, maluoy mo. Pati mo sa amin. Ikaw nga palang gani ko. Pati ka buko ka. Ayaw. Sige na, Park. Ayaw. Magbayad mo, mahal! Magbayad mo! Nana. Ingon ana ang dahitabo sa kong kinabuhi, princess. Kinsa ang mga tao nga nagbiktima kanimo, Nana? Mga adis-adis sila, princess. Pusa karong panahon na. Dilikit kaangay mo kumpiyansa. Kinahanglan nga maantigo kang manalipod sa bukaw galingon aron sa ingon. Way makapasipa kanimo. Nadakpan ba ang mga naglugos kanimo, Nana? Wa, princess. Asa naman din sila karon, Nana? Tuan na. Nakig-uban na kang satanas. Unsay buot mo ipasabot, Nana? Nangamatay na sila. Nana? Nagbayad na sila sa ilang kasalanan nga gibuhat diri nako. Kipanumpa ko silang atubangan. Gabayra nilang ilang gibuhat nako. Og wa ko mapakyas, princess. Silang tanan akong gihipos. Nana, ang buot ni mong ipasabot. Sa akong mga kamot. Natapos ang kinabuhi sa upat katao. Nana!
Gusto kang mag-enjoy, iho? Go ahead. No, Daddy. Makapili ka. No. Gusto lang ko matanaw sa palibot. Oh, come on, iho. Lingaw. Kinalang maglingaw ka. Okay? Oh. Yan na ang imong coffee, sir. Oh. Ay, sorry, sir. Oh, what a crazy boy. Nayaban ko mo sa coffee. Bati ang imong gibuhat, brother. Pasayluhan lang taong ko, sir. Nasabo na nga akong tel. Pistola. Luhod yan. Oo, sir. Oo. Ang trapuhi ang akong sapatos nga nabasa sa coffee. Kung dili ka gusto, kasi mo. Oo, sir. Anong taong ko sila? Pagday! Oo, sir. Ayaw ha! Daghanam day kayo ng tungkol og negosyo din, Dad. Yes, iyo. Tanawa ang masigakilid. Huwag naibaw ka ba pilay ilang hatagan matag-adlaw ka na to? May permit pa ka na sila? Ay, may permiso sila. Pero aside from the permit, magataga na sila og tag sa kalibo matagabi ka na to, iho. Mao ba, Daddy? Yeah. Pila na silang tanan? Kuan mo silang tanan mo kabat di sila og mga 50. Sa ato pa, 50 mil ang gabi. Ginagmay lang, iho. Ginagmay lang. O gapas sila moangal na? No. Hindi may tabong moangal sila, iho. Tungod kay kung moangal sila, dili magdugay. Di sa magdugay sa ilang pwesto, muhawa sila. O ang magmagahi, mapapas sa kalibutan kung dili na makakita sa kahayag sa adlaw. Bosa silang tanan, iho. Magkinto ka na to. Unsa pa ubang mga negosyo din, Dad? Nailaghan, naipukiran, madyungan, bilyaran, baruguban pa, kananan, o nasay, gusto kag kalipay, okay ka. Bruce Lee, ang paypay, limuot kayo. Diyan ko permis sa yang loyo ni. Diyan ko permis mong loyo, nyor. No, pay. Kaya kalimutan ako kung ayo. Ang lighter. All the time. Kalitse. Kuko sa bao. Ang akong ilong mo'y habit mo dagkuti. Bruce Lee. Sorry, nyor. Sorry kayo. Kuko ka sa bao. Okay. Gikan din ni iho. Ako na gipatabog daan ang atong mga kuwaknit. Mga kuwaknit, Daddy? Yes, mga kuwaknit. Mga kuwaknit. Mga lunod patay nga mulaban ka na to ug andam ka na sila nga mutuman sa bisan unsay atong isugo kanila. Daddy. Nahumanaog ang po si Nana Rosa. Princess. Nana? Kinahanglan nga mag-ampo ta kanunay. O kiampo na to ang ilang mga kalag. Nana? Maayo nang dili usab sila magmahay ba? Nga bisan pa sa kasalbahis sa ilang gibuhat nako. Pero giampo nako nga magmalipayon ang ilang mga kalag. Nana? Nahibaw ko sa imong mga tinguha, Princess. Apan ingnon ko ikaw nga dili masayon ang pagbaton o kasilag. Nana? Dili masayon ang pagpangita og hustisya. Ilabi na sa sama ka nato. Kung mahimo, ilubong na lang ta sa kalimot ang tanan ug magkinabuhi nga matarong. Mausap ka na permin niya sa kuna-huna, Nana. Pero, ingon og sa dili na ko makalimtan kanunay sa akong kasing-kasing ug una-huna. Ang mga masakit ka na hitabo. Diin sila si nanay ug tatay. Gitambog sa usa ka lahom nga bahin sa bukid. Og didto gilubong silang buhi. Princess. Nagpaninggit sa pakiluoy ang akong mga nanay ug tatay. Pero wa paminawas sa mga taong salbahis. Dili masayon ang pagpanimawas, Princess. Nana. Kung maumanggit ka na ang imong tinguha, kinahanglan ka sangkap ka sa tanan nimong gikinahanglan. Nana, kuwang pa ba ang akong nakatulan? Daghan ka pang panon na bugas, Princess. Nagkinahanglan ka sa hustong kaiso. Nagkinahanglan ka og saktong kusog aron ikaw makapanalipot sa imong kaugalingon.
Nagkinahanglan ka sa hustong self-defense o paggamit sa bisan unsang butang nga imong magunitan aron pagpanalipod sa imong kaugalingon. Sama sa garuti. Garuti? Karon, nindot ron. Maayo rong i-practice kay hayag ang buwan. Karon pagandam ha. Naana nimo ang uway nga ang sukod usa ka metros. O, nana. Ug karon kay nag-upload man ta ining garote. Bunali ko. Oh, nana. Hapak ko tong sa imong mahimo. Tay basa. Inom na kog tuba. Kadiyot. Tuba na sa imong giinom, nana. Baon ni bunga sa nagkusbat kong pagkababay, princess. Nana, nakainom ra ba ka? Tingali mabunog ka kung mabunalati ka. Buhata! Okay? Buhata! Oh. Porma! Sure ka, nana? Bunala! Kinipag! Karon! Ako na sa imo atake, princess! Ay! Nalagpang akong garote! Dili ko makatuo, nana. Nga makahimo ka ba ni Adto? Kinahanglan nga makatunan mo ang tanang paagi sa pagpanalipod sa imong kaugalingon. Kay kung dili, mahog ka sa laot. Nana, salamat kayo sa imong pagtabang nako, ha? Labaw sa tanan, kinahanglan nga gamiton nimong imong utok. Dili sa tanang panahon nga ang kaisog may imong gamiton. Kinahanglan nga kamao kag muduwa uban sa panahon. Kinahanglan nga maantigo kang mulubay-lubay ba? O kinahanglan nga dili ni mo sungsungon. Kinahanglan nga di ni mo sungsungon ang kusog nga bulog kay ibanlas ka man gyud. Kinahanglan nga maantigo kang mulihay. Tudloy ko, nana. Kutob sa kumahimo, princess. Ang pagtaton sa usa ka butang na kinahanglan og dugang sakripisyo. Mugahin kag panahon sa saktong pag-ensayo. Matag adlaw mugahin kag oras aron bansayon mo ang imong tumong nga mahimong perpekto ang tanan. Buhaton ko kana, nana. Kinahanglan nga makat-on ka sa pagtambling. Ligid ka siyuta. Ug labaw sa tanan, kakusog sa imong pag-agad. Tungod kay usa sa labing numero 1 depensa mao ang pagdagan. Kung mapiit ka, kinahanglan nga bangis ka sama sa usa ka iring nga wa nagikalikayan. Nana. O gamiton mo ang tanan nimong abilidad sa paggamit sa imong mga tiil o kamot, princess. Ug ang imong mga tiil, sama sa tiil sa kabayo nga inigpatid, muhay ang imong kontra. Ug ang imong mga kamot, ang imong mga kumo, sama sa kuko sa agila. Nana. Ug labaw sa tanan, kinahanglan nga maantigo kang mugamit ug mupabuto sa armas. Nana. Unsay kapuslanan nga ikaw mugunit og armas nga mubuto apan di ka kamaong mupabuto? Sayo naman tingali ang pagpabuto, nana. Sayon ang pagpabuto. Apan dili masayon ang muigo sa imong target sama sa paggamit sa udyong sa pana. Nana. Ugma sayo sa buntag alas 4 sa kadlawon. Mumata ka ha, kay mangadto kita sa bukid. Mihalak ka na, nana. Kaya ko pa, princess. O garon na makita mo unsa na kong makaya. Kanan akong punuan sa kulo. At katon pa na. Tanawa. Tuwan na siya paingon sa nakupunuan sa kulo. Uy, ano niyang gitakat ang punuan sa kulo. May kapit sa mga sanga. Nagtabok-tabok siya ang kapit sa mga sanga sa kahoy sa kulo. Ugo niya may ambak. Nana! Nakita mo? Nana. Kaya mo ba? Buhatag akong gibuhat. Mahimo ko tingali, nana. Pwes, buhata. Dagan og kusog ug himo ang hagdanan ng punuan sa kulo. Dayong kapyot sa mga sanga, princess. Akong buhato, nana. Okay. Oh, go! Magatat ko. Aray, kasakit. Aray, kasakit. Barog! Barog! Nana! Barog, magkahimo ka! Magkahimo lagi ka! Nana! Balik! Oh, nana. Pero sakit pa kaayo. Ang sakit mo kanay hagit nga ikaw makahimo. Buhata!
Buhata, lihok na. Nana. Lihok na. O, Nana. Panuka dito. Dito ka magagikan, ha? Mga 50 metros. Gina, dali na. O, Nana. Makahimo ka, ha? Okay! Makahimo ka! Go! O, Nana. Kapka tayo sana! Kada! Tapon sa bigas sana! Sige pa! Ikapyo na mo mga tiil! Hunang paingo sa lahi sana! Go! Pwede, mamahuway lang una, Nana. Oh, ikaw ang mag-igo. Nyaon sana. Awa, kahimo ka man lagi. Nahagit lang ko tungod sa imong gibuhat, Nana. Why imposible pa sa tinguhaon mo ang imong mahimo? Salamat, Nana. O ka din Padong tas ibabaw, magtiniil ka. Subay sa kabatuan. Magtiniil, Nana? O, Princess, magtiniil ka. Kay mo abot ang panahon nga ikaw, magtiniil. Ug tungod kay wa ka maanad, mahinay ang imong mga lihok. Ug inig kahinay sa imong mga lihok, mao na ka na ang imong kapildihan. Nana? Unsa may hinungdan nga gipa-practice ta ka og katkat punuan sa kulo, nga way hakhak o gihimo ang imong hagdanan. Ngano, Nana? Tungod kay mo abot ang higayon nga dunay ginugdanay. Bisan sa koral nga lapaw pa nimo makakatkat ka na ug makaambak sa pikas nga koral ginamit ang imong kakusog sa imong mga tiil ug balanse. Nana Rosa, importante nga mo tunob kagid sa yuta. Kay sa yuta kagikan, sa yuta ka pauli. Nana. Oh, Mateo. Asa na nga tong anak? Sa iyong nag-jogging, uban kang Bruce Lee. Oh, mao ba? O sa may plano mo kang Philip, May akong plano. Maura. Nga paraganon ka na siya isip mayor sa tong lungsod. Oh, labing maayo. Nga siya ang mahimong mayor. Siguro na ka na. Siya ang mahimong mayor. Huwag ka ni problema pa. Tungkol kay last term naman, ang akong kumpare nga mayor. O nga itong barangay Manggahan, usanas 12 dako. O 12 dagang butante sa tibok lungsod. O sulido kini para sa atong kandidatura. Nga mao'y makapadaog unya ngang Philip. Oh, kanusta ba kita mapildi, Mateo? Wa man tingali. Napildi ka sa imong sugal. Ay, no. Kanay labot, no? Saan ka ba? Pilay-pildi ni mo kagabi. Buenas kayes, Teresa. Nidaog to 200,000. Ibag-up tingalis dudong. Mao tingali. Pilay-pildi ni mo? Kansi kong 60,000. Maura. Hinay-hinay anang nimong pagsugal. Sabay hinay-hinay yun. Buot mo ipasabot nga dili na ko maglingaw-lingaw. Tunil kung mamatay ko. Kaysa may magpahimos sa atong bahandi. Ang mga batanon mong babay. Maura. Ayaw kong kataw Mateo. Hatagi kong kwarta kay mag-shopping ko. Pag-shopping. Arumawa ng sapot mo tungkol ka na pildi ka. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ka bundle. Tag 10,000. Puni pa. Kuwang pa, Maura. Ay, napagreklamo, Mateo. Ay, kanimo, Maura. Ang Land Cruiser pagyud ang gigamit ni Maura. Asa na sa kato siya mag-shopping para malingaw ay gawalda sa sapi ang akong asawa. Saon naman. Pasagdan lang ta kay guwang-guwang. Ayun na. Si Coco kini ang panguo sa akong Quacknet Boys. Hello, Coco. Nyor, doon naman ni sa iyang kakuhan, Nyor. Donay, unsa? Donay nagmagahi? Doon na magdahim sa iyang kakuhan. Asa karon siya? Naadiri, Nyor. Daog gani. Ang ipamarayan. Yeah. Kinidaog.
Exot dito sa poker. Kahit pagis magkano nyo. Ngay pas magkuno. Magkuno de. Asa ka nung Dabita? Nga akong tinustos. Ang lighter. Si Bruce Lee. Coco! Asa? Na. Nagdaan sa lubnganan nyo. Magpaduol kita kaniya. Ang na lang ang may gimaw. Hangad. Do. Kumusta na, Do? Nihila ka man. Hindi na ba ko gusto mo tanaw sa tao maghilag kaya mo gawas ang muta? Ayaw, sir. Kapoy di mo... Ayaw! Rest in peace. Ano yan ang iyong mga bahin, mga kwaknit? Tag sa kalibo. Salamat, Nyor. Magsalo-salo tagaron sa ito sa dakong kamalig. Nagpasal kog na po kapabo. Claro? Yes! Gani. Kung magkikuban ka na ito, ang akong anak, si Philip. Wow! Suk magpatid. Backkick! Roundhouse! Higa ni mong lawas to, Philip. Biday, maskulado kayo. Resulta kini sa singing practice na ko, ni Bruce Lee. Mo ba? Karon. Kuniti ang duha ka hollow blocks. Akong gunitan. Ya, saan na ito ni? Kuniti lang. Gunitan. Huwag tanaw kung siya kumbuhaton. Okay. Gunitan. Ngayon ini. Saan na. Ako nang gigunitan ang duha ka hollow blocks. Yay. Okay. Huwag ging bayo, ha? Pugan! Uy, ibo na rin sukmagon. Uy, atupang kumagod. Bido, aksyon tagwala ka ni. Aksyon kag sukmag. Aksyon kag sukmag. Yapa! Uy. Sorry kayo, Bruce Lee. Sorry. Uy. Suga po na ibang nukmag. Uy. Nadugmog ang duha ka hollow blocks. Og lakip ko. Practice na, Bruce Lee. Practice? Ang dyan na ka, ang naong mga ko. Gupo kong ganing hollow blocks. Naong babata. Yep! Pasok pa din ako pag-plastic! Philip. Murag, huwag ginatag mga tindahan nga buntagay. O naapay na nag-inom. Mga lansoy na sila. Pasag dito sila. Kahit na tagtubig. Okay. Pero, dito ang iyong kumpiyansa ha. Kaya ka ng mga naunga. Tagkapikas lungsod na. Mga tayo na. Okay. Di na tayo manghilabot nilagod. Miss, papalitan na kong bottled water. Doon ka buok. Please. O, giyang bayad o. Dong, Philip, dong. Nini dool. Murag lansoy na. Pare, bigyan man kami ng isang botilyang bote ng beno. Tiyay, gingian man ka dong, Philip. Botilya. Unsay buhato mo? One bottle. Miss, atagis lang sa kabutilyang bino. Sige, hatagan mo dong. Pare. Okay. Ay, isa kabutilyang bino ka na. Okay. Akong gi-order para ninyo. Okay, salamat. Salamat pare boy, pare. Salamat. Dara ang bayad, bis. Sa mao bayad sa tubig bi o sa bino. Dawata mis. Imo na nasukli, miss. Kana, Bruce Lee. Pare, sandali. Bino lang. Walang pulutan. Pulutan? Kailangan pulutan. Okay. Day, siya pulutan niya? Paksiw. Lechon paksiw? Okay Sige. Lechon paksiw, kao ka? Away, problema pare. Okay. Sige. Guys, lag paksiw, miss. Pila ang order?
Tag 100? 100. Duha ka order. Dahil bayad, Okay talaga. Okay ka talaga, pare. Oo, Okay talaga. Kumpleto na. Sigil ng gagwanda. Kumpleto na, bino ug sumsuman. Sa paman, ha? May pangiyon pa ka? Ikaw ba? Palag ka. Ay, gitamparos mo kunin mo. Ang ano niya mga, palag mga bay. Sa iluwala ng kauban ako, pare. Sa iluwala na siya. Palag siya, pare. Palag siya. Palag. Bida ni mo. Ay, wag katingali mo kailakit sa kuno. Ha? Kinsa man kuno ka, ha? Si Kinsa ka. Kinsa ka, ha? Katulo na, ha? Nagkon po ko, Bida ko. Kailangan pala ka na ako, ay. Dito ka maghimuanan niya ko, ha? Dito ko rin himuanan, eh. Yaman ka. Nga lagi, si Kinsa lagi ka, ha? Kinsa. Ayun lang na siya patuloy, pare. Yataganta na mo. Ayun lang na ginutan ng kauban ako. Magiro. Yan yung mga amigo ba? Magiro ang dako. Kinsa ko na ka? Kinsa ka? Sige. Usmaron. Di ba na? Di ay, ha? Pues, kung gusto pa ka, kini. Yan! Sana? Giinganti ka? Wa pa bang ka magkailan ako? Wa ka kailan ako, kinsa ko? Giinganti yung ka? Wa mo kailan ako? Ono? Wa lagi mo kailan. 2, 3. Murang tulo. Kumuhuway lang mo dong. Nagkainom ra mo. Tiwas lang mo ginom. Ipalitan ta na mo sumsuman og bino. Yes! Uy, Suman, minaw. Gusto mong musunod sa inyong kauban nga diretso lang katuog nga naigo sa patid sa akong bata-bata? Sa? Ako bata-bata ko. Muli na bata-bata. Ang kung lang ba? Uy. Iyay, ni Purma man sila. Padaplin, Bruce Lee. Wala lagi mo kailan ako? Di ay pada po saya. Tuwan na! Sulta na. Sana? Ginanta mo? Nga pa mo kailan ako? Natuog noon mo! Miss, bayaran ko lang ang Davids, ha? Diyan sa kalibo. Sekarang biliban ako ni mo, Dong Philip. Dihingian ka. Gihatagan ni mo. Papuno pagpulutan. Tagaan. Unya! Gibusahan pa ko. Kamparos ka. Pugong liyo ko, Dong. Pugong liyo ko. Pugong liyo ko sa kong kagalingon, Dong, ba? Pugong liyo ko. Anong gapugong man ka? Lisod man ko mahinaya ko, Dong. Siguro man yun nga, makriminal ko. Unsa? Lagi! Bati lagi kayo ko kinaya, Dong. Putong kayo ko. Muna nga, pugong liyo ko sa kong kagalingon. Pugong liyo da. Di ko magpada sa emosyon ba? Kaya kung magpada ko sa emosyon, lisod yun kayo. Makapatay yun ko. Ganina lang siya spuntag. Luoy kayo. Huwag yung kaugpo. Pusa. Tampalong ko. Aw, patay. Ha? Nagkapatay ka? Di pa ako slamok. Papakon ko pa. Pilit. Patay. Serious na, Bruce Lee, Ha? Si Daddy. Yes, hello, Daddy? Yes, Diretso na kung kamalig, harita mamahaw. Nagpasal ko kapabo. Yes, Dad. Mana nami. Bye. Uy, Dong Philip. Bantay! Re, kusog kayo motor nga paingon, re! Pasinog ang kontra, ni! Usa! Ni Atod! Dive, Bruce Lee! Dive! Oops! Ay! Daigo ka, Bruce Lee! Natunokos ka dyan pa. Mupatay ganito mga tawana kay may armas man. Di tamo kumpiyansa, Dong. Karong panahon na, Dong Philip. Di tamo kumpiyansa. Tungod kayong matagtao karon. Doon may armas. Di pa na to swerteng mamatay, Bruce Lee. Mga buwang. Upag yung kailan ako sa hingpit ba? Kung nakailan na sila na ako sa hingpit, kurog na sila. Ngano lagi?
Bruce Lee ko. Wala na kailang Bruce Lee rong panahon na, oy. Naoy. Sikat kayo nas Bruce Lee. Ilabi na katong iyang Enter the Dragon. Enter the Dragon Fist of Fury. Ngilngi kayo ang mga... Kuha na to? Ngilngi kayong salidaha to. Bangon ta, Bruce Lee. Ay, dong. Sila, magdalit na, Bruce Lee. Kaya nagpaabot na sa daddy. Huwag ang inasal ka pa, abo. Dali. Ay, ibiyaan ko. Nyorito! Watakoy! Kumusta na ka? Ang akong lapalapanan na. Sakit kayo sa mga hait ka ba to? Pinahanglan nga mag-anad-anad ka aron sa ingon. Kung moabot ang panahon, andam ka. Nana. Ang akong containers na tuba, be. Husto na, Nana. Igo na sa pag-inom. Salamat, Inday, pero ayaw ka bala ka. Mao na'y ginaingon, the Lady Drunken Master. Nana. Pero bisag ingunaan nilang ta, pero may bulawan ang bulsa. Nana Rosa. Paway una, kay karon taod-taod, may ipabuhat ko nimo. Karon. Nakakita ka ini. Uy. Sako ni. Kantigo kag mo gamit ini. Uwa pa man kung makasaway, anak, Nana. Pwes tanawa, unsaon ako paggamit niya. Niya pa. Di bali-bali, di mo. Waog to ang paggamit ni mo, Nana. Maggamit eh, kapanalipod si mong kaugalingon. Suwaye. Makahimo ka ako? Kung nakahimo ko nga idaraan na unsa ikaw. Buhata. O, Nana. Ambe. Sige. Go! Aray. Naigo akong kamot, Nana. Naunay ko. Tanawa ko, ha? Ingnaan ni paggamit. Igo na. Lain na sa buhataw. Unsa, Nana? Ang paglabay sa baraw ngadto sa kaaway ug tumong ang ubol-ubol aron dili makasagit. Nana, usa ka na ka-importanteng lakang. Pero sa kanunay akong ipahinumdum kanimo nga papasa na ang pagpanimaos. Magpuyo kang malinawon. Tungod kay maanyag ka, princess. Daghan ang magdagan nimo. Og tingali, Nana. Mahimo kong gamiton kining gihuptan kong kaanyag sa akong mga lakang. Princess. Karon, nakakita kay ning kutsilyo nga akong gigunitan? Yes, Nana. Nakita na ko. Ayaw paglihok. Ngano, Nana? Basta, ayaw paglihok. Steady ka lang. Nana. Ayaw paglihok. Kini. Hapit ko maigo sa kutsilyo, Nana. Liha dyan tapit sa akong liog. Lingia ang wang ni kilid mo. Sa kabitin? Sa kabitin nga buot untang mutundok ni mo, princess. Pero gitarget ko siya sa kutsilyo. Og nipilit sa kahoy ang iyang uho. Salamat, Nana. Kung wa pa ka, tingaling patay na ko. Daghan ang higayon nga gilawas ko ikaw, princess. Og dili ginan ako hikalimtan, Nana. Salamat. Karon, niampi pila ka mga kutsilyo na imong magamit. Magsugod ka lang bisag, dias punuan sa dakong agasya. Sugdi ang paglabay sa mga kutsilyo kung makapataroy ka ba. O, Nana. Sugdan ko na. Okay, last na paglabay. Pero ayaw pagtuo kay nakapataroy ka na, okay na na. No.
kinahanglan og igong pagbansay-bansay, princess. O, nana. Ug usa sa kong giingon nimo, mao ang pagdagan, ha? Usa ka na sa labing epektibong panalipod sa imong kaugaling, ang imong pagdagan. Nana. Sa imo niyang pag-eskwela, nakaapil ka naman og lumba sa dagan, di ba? O, nana. Ug nahibaw ka o kinsay kinakusgan nga babae sa tibuok kalibutan, di ba? Yes, nana. Siya si Shelly Ann Fraser-Price, sa 100 meters world champion. Ang iyang record sa 1,000 meters, iya lang gikuha og 10.71 seconds. Grabing kusuga. 4th time siya na himong pinakakuskang mudagan nga babae sa tibuok kalibutan sa 100 meters, nana. Sa Pilipinas, sad, si Lydia De Vega ang giilang kinakusgan nga mudagan, pero 1980 pa to. Mao ba, nana? Karon, sukdo nako ang imong kakusog sa pagdagan. Padaganon ko nimo, nana? Natural. Aron makita nato og dili ka madaling gukdon sa mga lalaking barako. O, nana. Adto ka manuka dito dapita, ha? Tan-aw na to og dili ka ba maapsan og irong buang. Nana. Okay. Adto ka paingon dito. Unya, adto ka manuka dito anang dapit nga may punuan sa sambag, kana ba? O paingon ka dire. Nakuntay man og pila ka segundo, okay? Sige, nana. Gilakaw na. Og pabantay sa kumpito, ha? Bantay ka, okay? Okay, nana. Ni anak ko. Ready na ko. Nagpaabot na lang ko sa pag-whistle ni Nana Rosa. Oh, murag bisinyas na siya. Pinaagi sa iya tudlo. 1, 2, 3. Kusog-kusog sa kamudagan. Pila ka seconds na Rosa. Hapit na di mo maapsi si Lydia De Vega. Unsa? Maoy isil-sil sa imong alimpatakan, princess. Ang mga butang nga akong gitudlo kanimo. Kinahanglang mahinumdum ka. O hinaot pa unta nga maggamit mo ka na. Salamat, nana. Ilabi na gyud kun ikaw, naana, gigunitan ka na sa lalaki. Gigunitan na ang duha mo kakamot o gipahigda ka na. Paningkamot kung unsaon mo paglingkawas ni ana. Nana. Kinahanglon nga makaton ka na. Kay kung dili, piltikit ka. Siguro gyud nga makuha ang imong pagkababay. Pero, og ikaw nakauyon, aw, ikaw pa'y mo voluntaryo. Nana, unsaon paglingkawas, nana? Utok ang gamiton. Usahay, ubanan mo siya sa iyang gusto. Hangtod ka makakita kag higayon nga siya, imo nang madahas imong kusog ug magamit mo ng imong abilidad sa pagpanalipod. Utak ang gamitin. Nana. Pero para nako, mas maayo pa og magpuyo kang malinaon. Magnegosyo ka na lang. Usapon nas naa sa kong huna-huna, nana. Pero dinhi sa atong dapit murag, wanay ayo ang negosyo. Mangita kong dapit, nana. Nga tuwa ang maayong negosyo. Ug asa ka nang dapita, ha? Unsa na iho, Philip? Malipayon ka ba? Of course, Daddy. Si Mami. Si Mami ni mo, ni anak ka to karong taon-taon. Yor. Kanina nakakita na ko sa abilidad ng Doc Philip. Grabe! Unsay nakita ni mo, Bruce Lee? Upat ka tao ang iyang gipakatug sin kumo og patid. Expected. Yamat na. Unsa man day, may nagbinuang ka nimo, may Sam? May kaso, Daddy. Hubog na god. Ako lang gipakatug. Mao ba? Good. Pero, Nyor, di pusil ninyo? Ha? Kisi ka pusil, ha? Di ang pasing motor. May gay, nagkabantage ng Philip. Dive mi duha. Di pusil mi. May gawa may go. Oh, my goodness. Nasipiyat sila. Nga nung ila ka nang gibuhat sa akong pinangganganak. Butang ka na nga dili na ko ikatugot, Bruce. Tawgon ko ang pangus sa atong mga kwaknet.
Kokok! Kokok! Arreglado niyo. Gusto kong mailhan kinsang na binuang sa akong anak. Klaro ba, Kokok? O, Nyor. Gusto ko nga sa labing madaling panahon, masayra na ako. Kinsa ka itong makatawhan? No problem, Nyor. Natuwa na nga ako makuak ni Tiyo. Pastilan ka rin mo. Sila, nga naghimo diya kaniya mo nasipyat, mga sayop kayo sila. Mao yun, mao yun. Sipiat lagi yun. Ikato mga tawana. Wa, yun ba kailang kinsa ko ba? Bruce Lee, nga naman dahil ikaw ba mao'y gikaway? Ako'y gitamparos. Matong gisanta na ko, Daddy. Og hapit ka madisgrasya, iho. Okay ra, Mami. Layo ra sa disgrasya. Wag kaya ang kabalagkan ko. Dili gyud mahimong madisgrasya ka, iho. Tungod kay dako kaayimig panglantaw ni dati nimo. O siya, ibot mo yung pasabot, Mami. Mauya mong gusto nga sa sunod eleksyon. Ikaw na nga mong ikandidato sa pagkamayor. Mayor, Mami? Yes. Yes, iho. Mayor. Kana, Mateo. Kana. Ikaw ang magmayor sa atong lungsod. Kay last term na ang akong kumpare nga mayor. O dinhilang sa atong baluarte, siguro ka nang mudaog maysan. You will be the next mayor in our town. Mayor? Ako? Magmayor? Kana do Philip, kana. Ikaw mo'y mayor. Unya, ako'y imong himuong hepe. Hello, Brosle. Tawgon ka na unya og Mayor Philip Sandoval, maysan. Not so easy, Dad. Tungod kay Murag, wa pa masuod sa kunahuna na masuod og politika. Iho, nindot kayo kung naa ka sa posisyon. Musamot ang atong kagamanan. Ako parang hunaw sa pagkadagan, Daddy, Mami. No, iho. It's about time na, iho. Pagunahuna lang mong laing kandidato, Mami. Ay lang ako. Iho. Doga pa sa kay eleksyon, Mami. Ay, mas maayo manggod nga karon. Magsugod na ka og paila sa mga tao. Aron ba nga, dili ka na malimtan sa mga tao. O, di ba? Ay lang muna, Mami. Excuse na ha, Mami, Daddy. Uy, Mateo. Uy, muraman og dili gustong politiko si Dong Philip Nyor. Nakamati ko na ko niya na Bruce Lee. Pero, ningali mo niyang gibati sa pagkakaroon. Pero sa sunod, may kausaban ang una-una sa tao. Inig kaduol na madanira na siya sa partido. Noon, Nyor. Pero, hugaw mo ng politika nyo? Panahon sa kampanya, stand. Grabing dinautay ang mahitabo. Natural ka na sa politika. Kanang manaot unya kanato. Ipahipos. Bitaw. Ha? Dili ba, Mateo? Ang mga tao nga magdaot sa atong pagkatao. Ipahipos. Hindi na kinahanglan nga imo pa ka ng isulti, Maura. Maubang gani. Bida. Grabe ang kayroong mga tao. Basta eleksyon na ka hisgutan. Ang tanawon, katog yung dunay kwarta. Kung asang kwarta, tuag yung mga tao. Ang tungod niya na siguro nang daog si Philip. Yes, Mateo. Kwarta hisgutan. Plano na to. Paliton na to ang matagtao og tag 3,000 pesos. Ano? Tag 3,000 pesos? Bruce Lee. Ano ba kayang-kaya, di ba, Mateo? Bisag tag 5,000 pa. Matagbutan to. Mahimo na. Uy, kada ko gasto. Saan ang pagbawian na, Nyor? Simple, Bruce Lee. Simple. Paano? Ilaga ka rounds. Napo ka rounds, Nana.
Unsay resulta? Wow! Alpha! Alpha! Tsamba lang, Nana. Manghipos na ko. Nahinumdum ko sa kogisaan kanimo. Basta makahuman ka lang sa pag-eskwela. May giplano ko nga ihatag kanimo, princess. Ha? Unsa man na, Nana? Pag-ilis. O, Nana. Among pliti dungo. Dali na, inday. Oh, nganong ni amanta din hinanaog sa tindahan og motorsiklo, Nana? Pagpili og unsay gusto diha nimong motorsiklo. Unsa? Unsay pasabot nimo, Nana? Palitan ko nimo og motorbike? Yes, princess. Palitan ta ka. Tinuod ka, Nana. Ako na kining gisulti kanimo. Pagpili, asang gusto mo, ana? Nana. Ayaw na paglangan, kay tingalig mo sa mga una-una. Sige na, pagpili na. Yes, Nana. May lisensya naman ka, di ba? Doon na. Pero hapit ko madakpi. Nga naman. License without driving. O karon di nakamadakpan kay may drivean ka naman. Thank you kaayo, Nana. Ayaw lang pagkusog sa pagpadagan. Oo, Nana. Pero moabot ang panahon nga kinahanglan maantigo kang mupakusog pagpadagan, sad, ha? Oo, Nana. Ang uban mo ingon, basta hinay kang mupadagan, maapsan kas disgrasya. Oh, Nana. Sa bisan unsang butang kinahanglan nga imong tun-an unsaon pagdali, ilabi na panahon sa emergency. Oo, Nana. Importante mahibaw ka unsaon nimo paglikay o pagbukod sa kaaway. Sama ani, Nana. Kana aron di ta magduka, princess. Nyarito, Dong Philip. Asa ka? Masuroy ko. Nagkiralan kag backup? Ni ako. Nananghid ang dadi. Ay, tawagin na lang. Di man nakabalibad mo. Okay. Pagamping iho. Sige. Dada si Bruce Lee. Okay? Bye. Oh, asa si Philip? Umusuroy mo ato og syudad. Ay, unsa pa ba'y suroyon og syudad? Wala siya matagbaw dito. Hinaun sa kaman maura. Ang tao ganing nga manad sa syudad, mingaon gyud ka na. Mubalik pa ka to dayon? Wata may ba, basig ato to siya dito sa atong usas mga hotel o dili ba sa atong condominium dito? Kinahanglan mag-amping siya, ha? Kaya gisultihan ko na nga ako mga kumare. Ang ako mga ka-berks ba sa Madjong. Nga, ang sunod nga magmayor, mao ang atong anak. Kana lagi ko mo uyon sab siya, pero nakita na ko nga murag negatibo pa siya. Kung mo uyon na siya, labing siguro mahimo gyud siyang mayor. Wa ka ba'y nahuna-hunaan nga mahimong kontraon niya sa atong anak? Maura. Kaya ka ng vice mayor, nag-agad na nako. Ha? Nag-agad na siya kanako. Kaya kung wa pa ko dili na siya mahimong mudaog isip bisi mayor. Dato, hilabi ka nako sa kong natampo sa partido. Busa dili may tabo nga ang grupo karon nila ni Mayor Toribio maoy mo kontra sa atong anak. Ugunya, naibada ba si Mayor Toribio sa atong plano? Mosabot na ka na sinandaan. Inig-abot sa panahon nga ako'y mumando kanila. Labing maayo. Pagkanindot huna-hunaon, Mateo, nga may umaabot na kitang anak nga mayor. Si Mayor Philip Sandoval. Angkas na, Rosely. Patik! Okay, larga na. Okay, paggulit. Ay! Sagunay! Ano pa rin na mo ng motor, Dong Philip? Ngayon ang kusok. Aron dali ratang maabot.
Princess, ayaw pagsubay sa karsada padung sa ato. Nga naman, Nana. Gusto na kong sutaon kung kaya ba nimo ang pag-agi sa lisod nga agianan. Buhaton ako, Nana. Musimang ta. Aptikang tiil sa pagtukod. Balanse importante. Gunit, Nana. Manaog na ko. Nya ikaw, asa ka, ha? I-road test na ko, Nana. Okay ra ba nimo? Asa ka mag-road test? Adto sa dapit nga akong gigikanan. Gusto kong mutan-aw kun unsa na ang barangay Manggahan. Mag-amping ka, Princess. Sa tanang panahon, Nana, mag-amping ko. Layo ba ya ang barangay Manggahan? Oo, Nana. Mudagan kini og 2 ka oras. Sa ako nang gikaingon mag-amping ka. Tools ang gikinahanglan panahon nga ma-flat tire ka. Okay, Nana. Kung moadto ka man sa dapit nga imong gigikanan, wa kahay makailan nimo didto. Dili naman tingali sila makaila, Nana. Tungod kay nagtuo silang tanan. Lakip ako. Patay na. Basta kay pagbatunog ka bugnaw sa hunahuna. Ayaw gamita ang kainit. Kay kung palabihon nimo ang kainit sa imong di ka makahuna-huna og maayon nimong buhat. Salamat, Nana. Unsa na daw? Aliw gugda. Isabit lang si mga baga. Unsa man eh? Tako na sa bilyard. Bilyard? Ay, nako! Wa pa gid ka makailar ko dong. Ha? Ano naman? Kana si Efren bata. Kapila na ako pildiha. Unsa? Lagi. Sangka lagi may anak. Hangyo partida na ko. Unsa partida? Nangayo si partida. 18 na ako. Plus 1 win pa. Plus 1 win. O asa kay tik-tik anang hambog ni mo da? Hambog? O, tinuod lagi na. Mubalik na ta. Kay nakita na ko dito nga doon ay daghang manuwaay o bilyard. Dito sa tundapit. Yan. Ay, daghang maayo dito. Usana niya na si, Juan, si Santo Basnilio. Nasad, imong ikaduwa si, Juan, Busluwi. Maayo sa mo duwa. Kurtahan po na. Gusto ko magigduwa nila. Maayo sa gani. Di kayo. Juan. Class A ka dong, Philip. Class A ka? Wagwa na. Duwa na niya ako. Ano lang niya? Okay. Tara. Kusog-kusog ginidaganan na to dong. Murag dili abdag oras. May atong dagan, balik dito sa ato. Okay na. Dong. Gunit lang mayo diha. Gusto ko makakita pabalik sa Budapest. Gasuod na sa daghang katuigan. Wa na mo makita. Uy! Kitapsingan ko da. Karon ka. Dong! Ang motor nga itong kibertikan, niguko na to, Dong. Masagdi! Wap! Di ba ako sa kubertik, Dong? Wes, guk na to. Sige, Dong! Guk na! Okay! Gukod ay. Nindot nga breaking da. Sige, gukod. Ganahan ko, Adida. Gukod!
siya kita niya. Oh! Magkadol ta! Kadol! Puro kaya mang pinayan. Unya! Pagkuskar sad. Hagit siya ko na eh. Saman! Tinod-on ko ni Di? Wow! Kana! Kusog na kayo! Kana! Sige! Magkadol na ta niya dong! Magkadol na ta! Hapit na ka! Magkatupad niya! Hapit na! Kalitan ko rin sira. Ha? Kung sadang? Pakalitan ko rin sira. Aron mo din barok ni kanahan. Karon, kinib! Bangas ka! Daliw sa magayon nag-break! Huwag niya! Naka-revolusyon na yun! Niung na nasa dato! Oo, Bruce Lee. Pero nagkabantay ka? O sa'yo ko nabantayan? Murag babae ang nagda sa motorsiklo. Oo! Mo ba dong? Ato siyang gugnon. Murag, naimayang ka na nan. Naila kong kaldero, naasay nag-aso. Mahapit ko diha. Kananan yun. Naisinog pang baboy. Og nasa isdang katambak. Kana lang. Ikutom na kay kuda. Dong. Sinugbang baboy dong og kanang katambak dong. Sinugbang baboy. Oh. Dong senior ito, Philip. Ang motor na ito gigukod. Na? Niya parking sa may kananan. Parking siya ta. Oh. Oh? Imog yung kitapad sa motorsiklo? Gusto ko siyang mailhan. Murag gihagit niya ko pagkatao na. Murag. Mukaon. Natural. Nihunong gugkananan. Natural nga mukaon. Ano niya, kita ha? Saan ta ni? Kaon siya ta. Ang nigukod ako. Nihunong sad. Og di apa ingon din sa kananan. Wa pa niya kuha ang full face helmet. Kaleche! Dili mo tubag kung tawgan. Ay, kanimo. Mura man batang way buot si Philip nga magsigig parawag nga ito kaniya. Manawagan ni ko, tubagon yun ko, para di ko maglagot. Maura! Oh, naras siya. Nagtalikod. Oh, babae yun. Dinig ka lang. Ako dulo. Okay. Miss, ikaw ba? Kinahanglan pa bang makikompetensya kag padagaray sa motor? Ikaw pa'y masuko? Nga ikaw may nikalit og babag na ko? Gusto pa magay ko nimong patyon? Nagigsulti ko nimo. Tanaw na ko. Nga no? Kinsa ka ba nga mauya kong tanawon? Gwapa niya. Gitanaw na ti ka. Unsa man? Kisa'y pangahan mo. Kinahanglan pa ba nga masayod ka? Kana kon dili nimo ikasuko. Gusto kang masayod sa akong pangan? Aron sa ingon, kung namatay pa ko ganina sa kalit mong pagbabag, iampo mo ang kalag ko? Really sorry. Natandog lang akong garbo sa dihang gibertikan ko nimo. Maogi din eh mga kinaiya sa mga adunahan, no? Matandog ang garbo basta ma-overtake ka na. Peace offering. Ako gidoon lang ako kamot. Timaan sa pagpaghihigala. O sorry sa kunahin mo ganina. Why problema? Gidawat ko na ang imong kamot. I am Philip Sandoval. Philip Sandoval?
Gihugtan mo paggunit ang akong kamot. I'm sorry. Pero nalipay ko nga nagaila ta Mr. Philip Sandoval. Ako di ay si Princess Guzman. Nice to meet you, Princess. Same here. Di ko kalimtan kina itong pinagkaila, Princess. Thank you, Mr. Philip Sandoval. Pwede, Philip na lang. Ay lanap ka piniog, Mr. Philip Sandoval. Simple lang, Philip. Thank you, Philip. Salamat po. Masa na dong nyerito? Nagkaila na mo? Naglamannuhay naman mo sa inyong mga kamot ko. Bruce Lee. Nagkaila na mi. Siya si Princess Guzman. Okay. Miss Princess Guzman, I am Bruce Lee. Akong paryente silang Chit Lee. Mao ba? Bilib ko na yung muda, motorsiklo na. Lurgay, stilan. Sa dihang, nababagan ka, dali kayo kang naka-slide. Huwag niya, i-5-boot na yun yung motor. Huwag, nakalikay ka na mo. Gilikayan ko lang ang akong kamatayon, Mr. Bruce Lee. Nangayad ako sorry. Miss, yan mo order, Miss, ha? Uy, salamat kaayo, ha? Mga unta ninyo. Naka-order na mi. Promise sa Pikas Lamesa. Okay. Social distancing. Pwedeng mangutana? Asa ka rin paingon? Muato ko sa Barangay Manggahan. Oh, really? Uy, dun. Sa atong dapit dong Philip. Taga dito di ay mo? Yes. O kini si Dong Philip, mauni ang anak ni Don Mateo o Dunya Maura. Ang labing sapian sa mga dapit. Ug mo itagiya sa Bagang Kamanggahan o dakong wanang sa kasagingan. Mao ba? Pwede ba nga makasuroy ko diyan dapita? Of course. What a coincidence. Salamat kaayo. Okay. Kami imong guide. Nindot kayo ng mga lugar? Yes. Progressive na ang maong lugar. Good. Mga unta ninyo. Ay, sorry kayo. Parayon sa pagkaon kay sabi sa Pikas Table. Pwede matigali nga itipon lang ito Pikas Lamesa dire. Okay kayo. Pwede. Okay kayo. Kada kon okay si Princess. No problem. Okay kaayo. Okay. Waiter, ibalhin pa nihog ang among pagkaon din sa Lamesa. Bros. Palihog lang tabang. Okay kayo. Ay problema. Unya, tapangan ko nimo. Okay kayo. Sige. Princess, excuse. Tara, bros. Philip Sandoval. Anak ni Don Mateo o Doña Maura. Pastilan. Guwapa man day kayo do. Princess Guzman. Bros. Nagbasol bitaw ko. Ganun kalit ang siyang gibabagan. Pero, parang mo ito'y paagi magkaila mo. Usan, no? Usa ko pagtuo. Murag, nadanidayon ang imong kasing-kasing ato niya. Klaro kayo. Sa imo lang tinanawan. Ako na obserbahan kanina. Pilit pa sa rugby ang imong tinanawan ato niya. Okay. Hindi na ko'y kalimod. Na-attract ko niya. O niya? Interesado ka niya? Walang dili. Pues, ang kuron ko. Interesado ko niya. Kana! Banata yun. Ipakita ang abilidad sa mga Sandoval. Wa pa'y gusto sa mga Sandoval. Wa matuman. What Sandoval wants, Sandoval gets. Pero dili ko yung ana, bros. Kung gusto man ako ang kunon ang akong gusto, kanang pinaagi sa hustong paagi. Dili na ko pupuon ang bunga kadili pa mahinog. Kay, kung imo ng athon, maangkon lang nimo ang kaaslom. Kung pupuon mo kini, nga hilaw pa. Libag na ako ni mo. Libag na ako ni mo. Hey, dili na kayo. Didol na ng waiter, Dong, paliw ko balihan ni nga lamisa, ni mga pagkaon. Dapat sa lamisa na itong babae. Okay na? Okay na, sir. Salamat. Kumusta na karon ang lakaw ni Princess?
Okay ba kang iyang pag-adto sa kaning iyang gipuyan? Gamita kanunay ang imong utok, princess. Kinahanglan nga dili ka magpada sa emosyon. Kinahanglan nga ipahimutang ang imong pagabuhaton. Mayo kay nagkaroon na kang maadto sa among barangay Manggahan. Gusto ko lang makita. Tungod kay sikat naman gud kaayo ang barangay Manggahan. Tungod sa tamis nga produkto nga mangga ug saging niini. Yes, tinuod. Mao nga gusto kong musuroy didto. Ako'y guide nimo. Basin pa di ay. Og makabutang ko og gamay negosyo didto. Buhay problema, tabangan ti ka. Nga magkaput up kag negosyo. Oh, wa kay ang kabalakan de princess. Kaya ang daddy ni Dong Philip, mau'y hawak niya na bita. Mao ba? Oo, ilang ko na tibuok barangay Manggahan. Way makabutang o negosyo riha kung may pagtugot ni Don Mateo o Doña Maura. Don Mateo o Doña Maura? Yes, na princess, yes. Ayaw kay palabig to sa hambog ni akong amigo. Hambog? Oh, hambog, pero may tinuod. Okay. Dong, pilay akong bayranan? Ano, gibayaran ko na, princess. Oh, thank you, Sir Philip. Philip na lang. Kuhaan lang, sir, kahit di ko maistro. Thank you, Philip. Okay, ato na ta. Sunod lang ka na mo, princess. Okay. Nindot nga kay gayunan. Kay si Philip pagid ang mugahid nga ako. Nagsunod siya na to, Yorito, Dong Philip. Dong! Kita na ko, bros. Astilan. Kanugon o mapunta na sa lain. Bros! Ay, yun na, ipailan daddy ni mo, Dong. Ha? Nga naman? Na, kung mailhan na ni Sir Mateo. Siguro yun nga, interesan na ni Sir Mateo. Bulsa? Hulgi, tuon ako. Huwag gusto ni Sir Mateo. Huwag makuha. Pero, abtik lang na yung daddy. Dili yun masakpa ni Ma'am Maura. Dili niya ka na mabuhat ni princess. Pagkanindot sa palibot ng taon, yahapit ang tanang mga mangga, namungini sa bunga, o ang mga kasagingan, pulos na sa dunay mga bulik sa saging. Pagkadako na og uminto sa barangay Kamanggahan, og doon na mga tindahan nga among naagian. Oh, sila si Philip, mihunong sa unahan. Hello, mami. Sa ka na karon, iho? Niyalag ko sa itong barangay, mami. Nanuroy pa lang, me. Me? Kaya sa ikaw ba ni mo? Kami si Bruce Lee. O doon ay gustong magnegosyo diri sa itong dapit. Oh, good. Good, iho. Dugang ka ng income ka na to. Kinsa ba ka na siya? Si Miss Princess Guzman. Princess Guzman? Kinsay musod og negosyo din sa itong barangay Manggahan, Maura. Usa ka babay? Babay. Oh, 15 pa nga. Princess Guzman. Oh, Princess Guzman. Daga Uminio. Mateo. Ako Maura, nangutan na lang ako. Daga ba Uminio? Nganong interesado ka? Aron kung daga, way daghang kuskus balungos, mao ba? Ay, Maura. Ay, kanimo, Maura. Ang kahugaw lang yun, ang anas imong nahuna. Ay, kanimo sab, Mateo. Di anasab ka na sa akong pahak. Erase. Wala ka na sa imong nahuna, Maura. Ang importante nga kita makakita og dugang income. Ay, lagi, maumang gani. Pero klaro man gud kayo ang imong motibo.
Maura-murang dili na ta mag-ayo pa sige pag-istorya niya. Di ta maglalis niya na tungod kay ego lamang akong nangutana. Ug labaw sa tanan, nahibaw ka naman nga ang dumana sa atong negosyo mauna ang atong anak nga si Philip, dili ba? Oo, tuod. Pues wag ka na ang kabalakan tungod kay iya na kanang diskarte. Ang ato na lang mao ang paggiya kaniya kung unsay maayong buhaton aron mahimong epektibo ug mosamot paglambo ang atong negosyo dinhi sa atong dapit. Okay. Si Philip na ang bahala. Kinsa to'y pangan sa maong babae? Muta na pag-usab. Princess Guzman. Princess Guzman. Unsa na? Diyan ta sa ibabaw nga bahin. O malantaw ang tibok barangay Manggan. Ninot kaayo. Presko ang hangin. Tinuod ka na. Dong Philip! Dong! Di na magsugo na ako. Nagdagog, tamis kayo nga hinog ng mga mangga. Para kang princess. Salamat, Bruce. Ako yung siyang isugo nga pahatagan ka. Para sa makatilaw ka sa mga mangga din eh. Thank you kaayo, ha? Karon, unsay gustong negosyo nga imong tukoron din eh. Naguna-una ako, Philip. Kung unsay angay na kong tukuron. Masultilan niya ko. Kung unsay gusto mo tungod kay suportante ka. Ay, thank you. Pero, tilaw yun na ng manggang akong gidade, princess. Tilaw na. Thank you, Bruce. Ako ginapili, anak. Kanang, tamis good. Salamat kaayo. Tamis kaayo. Basta pinangga. Asa ta? Gusto ko ikaw na doon sa native foods na to. Native foods? Busog pa kaayo ko, Philip, uy. Salamat na lang kaayo. O, dili na lang sa ko magdugay, ha? Mauli na ko, Philip, Bruce. Mauli ka na? Yes, mauli na ko. O, salamat kayo sa inyong mainitong nga paghiyan ako. Salamat. You are very much welcome. Thank you. O, dili na ko magdugay. Okay. But before mubiya ka, pwede bang maghahatagan ako sa imong cell number? Why not? Yes. This is my number. Mas may magpahiyay. Asa ka naman, Mateo? Musuroy lang ko sa atong barangay, Maura. Magita ka sa gustong magnegosyo? Susihon ko lang ang mga tao na unsa ka na balintawon sa baraglakaw na gumura naman uga bulawan ako sa imong mga mata. Ayun ako sa magisapot ka, pildero ka, di puhuran, dawata. Humayo kay nakasabot ka. Ay, kanimo Maura. Ay, bagulbol na sad ka. Imura babaeng gastuhan ni mo? Ilong ka diha. Hindi na ito maglalis. Sige, doon ako. Shit ni mo, Mateo. Wa ko magsalig ni mong buanga ka, eh. Ikaw ray makamao? Kung doon na ka, kamao, sab ko, Mateo. Shit. Si Philip ka. Tawagan ko siya. Kung naasa na katong iyang gingon nga babaeng Princess Guzman na magnegosyo. Yato ba ikaw, Princess? Ayaw na. Salamat na lang kayo, Philip. Kaya si Daddy. Hello, Daddy. Hello, Iho. Hello, Iho. Dad? Kumusta asa ka na karon? Kining gusto kong mahibaw kung asa na katong magnegosyo nga ginganlanog Princess Guzman. Di pa man siya, Dad. Pero doon na siya uli. Mao ba? Gusto kong makikita kaniya, Iho. Ha? Gusto ka makikita niya? Oo. Mao na akong toyo. Ako ang Daddy kining muadto na siya.
Next time na lang, Dad. Mao ba? Anugon. Sige na lang. Okay na lang iyo. Okay, bye. Bruce, nga nung ni Sinyas makag-ayaw. Kuan day kining kinanga nalangan naman ka kun magpaabot pa ta sa daddy ni Sir Dong Philip. Malangan ka. Okay. Dili na ako magdugay, Philip. Bruce, adon ako. Kinahanglan mag-amping ka, ha? Moagi pa ko sa lungsod. Ayaw pagkumpiyansa sa lungsod tungod kay dagang buang dito. Magamping lang ko. Ayaw gyud og kumpiyansa sa lungsod ay. Tungod kay dagan kayong way tugpa diha. Salamat sa pahimangno, ha. Adon ako. Tana siya dong, tana. Talagsaon ang iyang beauty, Bruce. Ayay. Nadani ka? Naibog ka? Okay, di na ko ilimod. I like her. Oh, bisag ako. Pagkagusto niya. Oh. Bro, tagan talang kahigayon. Lisod man kung makigribal ko nimo. Amo ko tikagod. Manginana ba? Nagkagusto day ka niya? Uy! May magwa tayo mga mata nga. Di makakita og unsa ka nindot ang usa ka binuhat. Basta kayo nindot ka siya. Lagi. Pero, may mangno lang yun. Tago igyo to, di kang daddy nimo. Ibasin og mas rikbot tong daddy nimo. No, dili, Bruce. Karon parandaan. Sugdan ko na nga ako tinguha kang princess. Ha? Ano man? Sundan ko siya. Unya, ako. Bilin ka lang. Okay. Padayon. Wala. Naigo na skupido nga akong agawon. Hinuon. Ang ngayon masab. Kay gwapo si Sir Philip. Gwapa sa princess. Kanang nagagaw. Si Bruce kana. Asa naman si Philip? Bruce! Asa si Philip? Yor! Isunod ka, princess? Mau ba? Nganong misunod man siya? Di mailan nga nadani siya sa maong babae. Kay nganong saman di Bruce. Guwapa maanyag ba? Maanyag! Ayaw, ayun lang ka-interest. Kay ngano? Ayun lang, nyor. Ba't tayo itong naong? Sam. Batig daw! Why are you? Huwag hinungdan. Ikaw. Gusto ko nga magpamasahe. Okay kayo. Okay. Tara, Bruce. Ni anak ko sa lungsod. Magpalit kong bottled water. Anak ko ni anang mong tindahan. Hello? Hello, gapo. Trip kita. Pahuway dong. Wa kay tugpa. Usa? Hekaksun ka ba? Dong, hangyo lang ko. Buhiin lang ko. Noon ko, buhiin ka. Uy, kulo ko ba sa'yo? Si Princess ka nang gigakos ang lalaki. Hoy! Buhay siya! Ayaw magilabong! Tuan, gusto ka! Patyon ko na yung babae! Kutsilyo! Patyon ko na! Ayaw siya kilabti. Nakagusto ka man ka, anak ko. Patyon da ko di mo. Manghilabot nun siya. Sir! Ayaw lang panghilabot. Nakagusto ni siya, anak ko. Patyon man ko niya. Kadungog ka! Ayaw panghilabot! Pasagdi lang siya, sir. Kana ba? Unya, magsugod na kagrumansan ako. Hipusan na ng kutsilyo ni mo. Di ko na hipuson. Akong huwaman ang imong kutsilyo. Ha? Sama, ani. Ihagbati ka si Yuta!
Karon, napaubo ka na. O kini kutsilyo. Gusto ka? Ihansa ko ni Stingkoy ni mo. Princess! Princess! Okay ka na? Okay na. Huwag ko magkatuo nga magkahimo ka ato. Wala ko maratol sa iyang gibuhat. Kay ko naratol pa ko, tingalig doon na naidaotang hitabo na ko. May rin may apas ko ni mo. Nalangan ka nalang hinuon. Okay na, huwag problema na ko. Daghan mo mga buang dire. Bitaw, simple na kayong nidool na ko. O nidiretso gakos na ko. Kalit po lang na ilog ang kutsilyo. Huwag mo siyang gijudo. Natimingan lang. Oh, Princess. May upat ka ba tanong niya ng gawas? Pati na magigtingog ka. Pulo sila nagdagbunan. Diya ka lang. Ako yung tubang nila. Pero Philip, mamiligro ka. Magubala. Diya ka lang. Sa problema ninyo? Naguyapan ang hamong kauban. Paano mo kauban? Naguyapan kinaghimo siyang dilimayo. Aba! Mga kauban! Hamag! Dinip! Maayo makig-away si Philip. Kumo og pati na niyang gigamit. Maayo siya sa karate. Pangatog mo mabuang na mo! Yapop! Ulos na tumpa ang tanan. Ang gakuyapan. Nga naigo sa patid o kumo ni Philip. Mayo kayo nang abot mo din, sir. Ipusan ninyo ni mga tawana. Mga badlungon sa katilingban. Kinsa ka? Ako si Philip Sadubal, anak ni Don Mateo. Sir, ay kamanaga. Amo ni sila ikargas patrol car. Unsay gibuhat ani nila? Mga bastos kay sir. Gustong binuangan ang akong amigang babae. Saludo ko ni mo, Philip. Maayo ka man din sa karate? Salamat, Princess. Gipakatuog ni mo sila? May nang pagkatugo ng mga taong may hinungdan. Labaw sa tanan. Kauban siya sa tao nga gustong mamong-among nimo. Salamat kaayo, ha? Ay, pasalamat. Iagpas na yung mo din kay mingon man ka nga maari ka sa lungsod. Hinungdan giagpas ti ka. Salamat, Philip. Asa na magkaha si Princess. Ganong hagtod karon, wa pa man siya nabalik. Hinuon, may pagsalig ako kaniya. Pero di ko lang kalikayan nga mubati o kamalaka. Tawagan ko siya siyang cellphone. Kunya, muli ka na sa syudad? Oh, Philip. Pero, dili magit sa syudad ang amo. Oh, mo ba? Oh, kadit lang ha. Nana? Asa ka na? Muuli na ko, Nana. Okay ra ba ang imong lakaw? Way problema, Nana. Amping, ha? Yes, Nana. Bye. Di pangita ka na? Oh, Phil. Ato na ko. Kano sa ka mong balik? Mo kontak raon niya ko nimo. Labing maayo hinoon. Og ikaw, amping sad ha. Og ikaw sad, amping ka. Bye. Sa tanaw kong princess, wasad siya kurata. May kaisog o dili maratol. Huwag ko magdahom nga. Mao ka to iyang mabuhat sa lalaki. Nga mitiun ka niya kutsilyo.
gini akong amo nga si Don Mateo eh. Siya rin tayo naglipay-lipay. Ni ami sa floating restaurant. Ug naasay masahianan nga musulim ba da imong mga mata. Duha pa ka babaeng gipamasahi niya. Buaya yun ako. Kanus ka gabae ni akong amo taon. Pero ay lang tingali amor ba ni nako si Dunya Maura walay sayuran na si Nyor Mateo ni duwa na og dirbi patabang pagduha yun na kani abot si Sir Dong Philip ka na dimungkog na lang na arabas Don Mateo. Mga higala sunda kanunay ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalagmo. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Spinner, Randy Nakurda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao, Soundman Aldwin Acorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang unang yugto sa Iampo Kong Kalagmo. Thank you so much mga listeners for watching. O God bless atong tanan. Maorto mga listeners no. Thank you so much.